Ever the West, Kuya Romy, mayong hapon kaninyong tanan. Ako na si Eric, o sabta na nanimuyo karon sa Baybay, Liloy, Zamboanga del Norte. Kung ganugay na nga nahitabo kini akong kaagi sa kinabuhi, o aron na inyong masabtan ang kinatibukan, nining akong kaagi sa kinabuhi, akong sugdan sa ingon ni ini. Mau ka na ba? Nag-uol ka ikaw. Saan man? Kay si Sheila, nagbuwag na niya. Ha? Di ba? Bago mo na uyab ni Sheila? Bago na lagi. Pero ambot lang ka. Unsa hinungdan. Ngano nga iya man kong nagibulagan. Sabi lang ba? Basin, kung kita naglain. O mas, gwapo pa si mo ha. Basi maing pangita niya. Huwag siya naglantaw si mong ka. Mayong tao. Maglaruhay ragod ta. Oh, Sa ito ingon mo? Nga mas gwapo na ko. Unya, kaya mas gwapo man ka na ko. ha? Masinog sa imo mibalhin si Sheila. Bay, sayad ka ba nga? Di ko bulong matalog barkada, di ba? Tadugan na itong pagkuyog, barkada sa kapag ganiadto hangtod sa pagkakaroon. Huwag nagbago na ko. Bailin doon na. Sultihin ko. Di ba? Nagkagusto ni mo si Sheila. Masig ikaw, hinungdan. Amot lang, bay kay. Suot ka nga man naghigala. Ay ko niyog lindi. Dili ko gusto og usa kahalas nga amigo. Wa sabihin ka, istoryahan ni Sheila about na bay. Basta nga ako lang. Naklaruhin ko. Kay kung gusto ni Sheila, nga ikaw, ganun mababag man ko. Nga Basta ba? ako lang magmalipayon siya. Kanya, okay rin si mo ha? Gumikan sa ato pagtigala. Andam ko nga mudawat sa tanan. Unsa pa may atong panag-istoryahan, ha? Eric, gusto ko nga magpalayo. Magpalayo? Ha? Magsultihan na ita. Unsa ba hinungdan? Nga naman yun? Nga nakigbuwa mo kaday na ako. Di naman siguro mayon pa na magsultihan na ita. Ang akong gusto na tagaan ko ni mo kagawasan. Oh, di ba? Nagbuwag naman ta. Basin o nagkagusto ka. Gato kay Lindon. Uy, ay pagsulti mo ni anak. Eric, friend lang kami ni Lindon. Unya, mamasangil ka pa. Neto sa imong higala. Di ba suod ka mong managigana ni Lindon? Maulagi. Pero, mas maayo pa, Sheila, nga imo yung klaro ang tanana. Basta, gusto ko nga mubadayon sa akong mga ambisyon sa kinabuhi. Gusto ko nga maadto sa lugar nga Layo din eh. Gumikan kay taga dito ang imong hinigugma. Eric. Mao ka na Lindon. Nagduda siya. Nagduda nga doon ako na relasyon. Ano man? Kanya, at sabay, sulti na yan mo. Mati pa ni Eric. Nga dawato na lang ko niya ang tanan. Unya, okay na kasi mo ha? Ambon lang ba, uy? Nga, ato ang padayon nun. Bunya, basig, masok mata nun niya tani. Eric, Uy, masupatan ko taon. Nga nagbuwag naman ni. basig makaingon siya nga. Ipangayaban ka kag ilog di kasi ha. Lindon, Sayot kita baya ha? di ba gisultihan ko na ikaw? Nagkaniadto pa. Ikaw nang akong gusto. Dili si Eric. Ang ako lang, kay suod ka mong managkikala. Basig mao niya hinungdan. Nga, Mao, magkaaway mo. mag-away ni. Abot lang ba? Sige lang kay ato lang
Lantawan og unsay reaksyon ni Eric ana. Nga nagkaroon ko di mo gitutukan. Alangan. Kay kuwapa mo kay kagod, di ba? Ang imong kamot. Sus. Lindon, giyakan ko na mo. Sige na. Wala bitaw diri. Si Eric. Naunsa ka man. Sige na. Lindon. Bay Lindon. Oh, bay, Eric. Sa happy ka man kayo? Pagka happy na good bagay. Hindi ka itong panahon, God. Mainit. Alami nga isro-isro. Anya, wa kayo trabaho ron, gimana rin ba? Asa-asam. Bisag asa. Okay, laag man na to si Sheila. Utang buot. Ay napagiskot pa niya. Dugan na yung nabuwag, di ba? Oh, nya. Barkada, dede pwede nga. Nagbulag na. Tapos magbarkada na lang. Ana, dede Bay pwede. Lindon, gusto ko masayot kung tinuol ba niya ako na hibawan. Ha? Hebawan, kaunsa? Tugani ko. Ado na ba kamoy relasyon ni Sheila? Bay, Managigala rata. O gamay rin ang atong lugar. Di ba? pagibay, Eric. Sultihin ko. Oh, saltihan ka, bay. Ay lain ang imong buot. Nga, Ang buot mo ipasabot nga. oh, Ado na kamoy relasyon. Nan karon, unsa may plano nimo ha, Eric? Mato na yun siguro ko sa Cagayan, ma. Dito na lang ko magitatrabaho. Sao manggol. Mao na akong giingon. Ngano nga, wa ka man unsa. Wala ka mi padayag sa imong hambit. Tanan naa si mong dughan ba? Suod ni mong higala ang miangkon sa imong hinigugma. Pero, ma, okay na. Nadawat ako ang tanan. Nagka-move on ako. Nalipay rasab ko na si Sheila. Dito ni Paingon. Kang Lindon. Nan karon. Kano sa ka man mular ka paingon dito sa Cagayan? Sa sunod siguro mo si Mana, ma. Nagtawag na ko ni Ate Glenda dito. Na dito kumupuyo sa ila. Pag binutan ha, dili ka magpabuyag ngadto sa imong igsuon. Lindon, sa katapusan, Sheila. nagkasalang kita. Lagi, kunya, tugay-dugay na sa mga o ang nakita ni Bay Eric. Tuwa naman siya sa Cagayan. Oh, mao lagi daw. Maingon ng iyang mama. Tuwa na sa Cagayan siyang magulang. Kunya, Tuwa di ay, katong imong gimulo. Di ba? oh, Doon na kay gipati. Kinahanglan nga magpatanaw ta sa doktor. Basig unsa na ka na. mas mayo noon. Bago lang kita nagkasal, di ba, Lindon? Oh, Sheila. Mas mayo nga magpa-check up pa siguro ko kay murag. Kani adto ko na ikaw giingnan, ana. Oh, Nagkinahanglan nga magpa-check up ka sa imong lawas. Mao. Unya, sayo pa imo ba? rin yung gipasagdahan. Mayo kay nahiabot ka, anak. Kumusta naman mo diri, ma? Ay, okay lang. Si Bio! Si Papa. Ako bitang kitawag. Si Bio! Orsa ba, ha? Si Bio! Marika! Oy, nahiabot ka na di ay. Kumusta ang gwapo na kong anak, ha? Kumusta naman rin pa? Ako, okay lang. May nang akong trabaho dito sa Cagayan de Oro. Lagi na lipay sabi ni Papa ni mo, oy. Labihang lipayag na mo dong. Kay, nagkaulit ka. Unya, nakaplasta yung kang trabaho. Unya, ha? Kumusta naman si Ate Glenda ni mo dito? Oh, okay lang siya pa. Ado lang isig padala, oh. Alang ni mo ni. Oy, kanindot ko daan eh. Rilo. Oh, imo daw na pa. Unya ang ako. Unsa gipadala sa imong igsoon, ha? Niasap na eh. Mga duster, kahilig magag-duster. Hala, kanindot ani. Di kolor. Kining lain pa'y ato. Ha? Dong Eric, nahibalo ka pa nga adunay sakit si Lindon? Ha? Si Lindon at may sakit? Oh,
mga usa ka tuig gikan sa ilang kasal. Og wa man siguro ka nasayod nga sulod o gula siya sa ospital. Unsa may ang sakit, ma? Aw, nasayod ka na ba ya? Nga ako, dili sab kaayo ko hilig nga mukuhag mga balita dili sa ato mga silingan. Bisag naara na speakers barangay ang ila. Ang ako lang nga doon ako'y nadunggan nga nagdiwang na karon si Lyndon. Mao ba? Mas maipot siguro nga maadto ko dito. Unya, magkita ka mo ni Sheila. Ma, unya, magkita mo sa kanihin mong hinikog nga na asawa rasab sa imong suod nga higala. Wala na. Naka-move on ako. Nakadawat na ko sa akong kaparutan. May anhelang ko din by Lyndon. Bahay, Eric. Naganamog kawa ang imong tingog. Gumikan ba sa cancer sa tutulan? Bay. Sakit na cute kayo. Kapoy na kaya akong lawas, bay. Miyara ang tambal. Niya ka na di ay. Sila si Eric. Kamusta ka na, Sheila? Okay lang. Ikaw, kumusta ka na? Nia, Naminyo ka na ba? ako? Wa pa ko naminyo eh. Kining Lyndon. Niya o, kining tambal ila una. Ang tubig. Pagod ko sa tubig. Nag-uol ko sa sitwasyon sa akong amigo. Mao nag-isap. Eric, pasensya ka na ha? Nagkadawat ako sa tanan. Dugay na sa mga labay. Ang mga katuigan sukad nga nagbuwag ta. Umibalhin ka sa akong suod na higala. Ang akong tuyo karon nga magkakita kami ni Lyndon. E bisa pa mas nahitabo. Wala gayon na wa ang among panagkikalahay. Mao ka na, anak! Tinuod ka ba? Tinuod, oy. Og, maayo pa nga moadto ka dito sa Purinardia. Kay tuwa na dito si Lyndon. Kining, ma... Wa ko nagtiaw nimo. Mas maayo pa nga moadto ka dito. Aron, palantaw nimo ang sitwasyon sa imong higala. Wa ko nagdahon nga. Sa'yo siya. Waon sa tulabaw makagagawa, ma. Ingo niya ito ang naitabog ko, Romy. Namatay ang akong suod ni higala na si Lyndon. Wa pa sila nakabaton og anak ni Sheila. O pila na may sugilanon, akong ipadayon kining maong kaagi sa pag-asoy. Kining Sheila, Eric, mauna na lang ko nimo dito sa kinan, ha? salamat kaayo nga. Imo di kong kiupanan pagduag din sa lubong ni Lyndon. Kinsa mo gimang tinabangay? Sorry kaayo sa ako nahingo nimo. Kaning adto. O, Gunsa. Sheila, wa ko nagminyo. Gumikan kay hangtod sa bahay karon. Ikaw paghihapon ang niya sa akong kasing-kasing. ha? Oh, mao ka na. Sheila, patay na si Lyndon. Kung siguro, adun na ako'y chance na magkasultihan niya tagmayo. Eric, kung sa ibuot mo ibasabot. Pwede man siguro nato na atong ibadayon ang mga naglabay na. Ang atong naputol na pagminalay kaniadto. Oh, Eric, di na ko alang nimo. Gumikan kay. Kasama ko sa imong suod na hikala. O, wala ko'y ikaatubang pa nimo. Alang ka nimo, pero alang ka na ako. Aduna ba? Kinang gusto na ko nga
Naunsa? Katong gisulti ka kanina. Nga atong ipadayon ang naputol na itong relasyon. Kuya Romy, nagkadayon kayo kami ni Shella. O wala na ko una ang iyang kagahapon. O karon nakabato nami og duha ka anak ni Amina ni Muyo sa Baybay, Liloy, Zamboanga del Norte. Salamat sa inyong paghatag ug pagtagad dining akong kaagi. Ang inyong magtatampo, Eric.